maayong buntag o maayong udto kanatong tanan. O nagluto ko ani og halang-halang nga manok. Nga koan. Manok gani. O magisa sa lamas. O ang lamas ana kay kanang loy og sili nga espada o ahos bombay. O dayon. Gilonod na ang mga manok. O halang-halangon nung nato kay aron dali ra maluto niya, way daghang lamas, way daghang gulay ditso ra. Oh, butangan lang nimog soy sauce maura. Timplahan para palami. Oh, butangag asin gamay o para panglasa, kanang seasoning para mulasa yun siya lami. Ya dayon palutuon nimo ang manok o mao na. Kana luto na niya. Well, kanang nagluto ka ni sa kuano na may hinatag na lubi. Okay. Kung magkaon lami ni ibutong ilama og lubi. Unya pag kuan pa uy. Humok-humok niya diri, humok-humok ra gahi ang kasagaran. Dili gini madag lamaw kay ngano. Gamay ra ang kuan, gahi-gahi na mura nagpadong musagay pero madapa ni kaog kuan. Kay ungol ni ba parang nga gidokol ungol. Gahi kay jay no. Gahi jud kayo jay kay ungol ni siya jay. Nya, wa lagi ni makuan, wa lagi ni malamaw, wa mabutong kay ungol man o gibutangan na lagkuan. Kanang brown sugar. O mao na lami na kay na mao na imong baon sa una makaligo mig dagat. O di ba lami kayo butangan ibabutang ang brown sugar. And thank you all for watching. Bye.